Sa Lapu-Lapu City, lamok-lamok tali sa usa ka siklista ug sa usa ka multi-cab driver nakuhaan og video sa usa ka netizen. Si Luan Mirundina sa report. Naukay ang mga motorista nga nagsubay sa Maximo Patalinghog Jr. Avenue, Barangay Basak, Lapu-Lapu City, nunot ni ining duha ka mga lalaking nagsumbagay daplin sa karsada. Sa video nga kuha ni Ana Sheila Batusin, makita nga namudmud sa yuta ang naong sa usa humanakuptan ang iyang buhok. Pipila ka gutlo, nauwang rahinoon ang duha, humanangabot ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office. Mismong ang Deputy City Director for Administration sa Lapu-Lapu City Police Office nga naagi sa dapit, nakabadlong sa duha o gidakini ngadto sa Police Station 4. Nasayran nga ang lalaking nakuptan ang buhok, nag-edad og 40 anyos ug usa ka aircon technician kinsa taga Barangay Basak ug nagmaneho sa iyang pribadong multicab niadtong higayuna. Samtang ang usa ka lalaki, nag-edad og 35 anyos, construction worker taga Marigondon, gasakay sa iyang bisikleta niadtong higayuna. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, parehong nagsubay sa samang lane ang duha. Dihang ni overtake ang multicab, gikatahong diriyot masaghiri ang siklista. Habit ko madumbol sa iyahang sa side driver. Karon kay suko man siya, ma'am. Ako, siyempre, ako nisagit ko kay habit ko. Karon kay ni suko man sa doon siya, ma'am. Ginan man ko niya, ma'am, nga bugo man ka. Karon, ma'am, kay ninaw ko sumbay ako, gusto ko mag-istorya niya. Gagit mo gano'n niya nun, ma'am. Gawag na ako, nga akong gitudlo-tudlo. Tapos, hingnan ako siya nga, ay kong tudlo-tudlo. Kaya mura, magkakaminot na ko. Sa may gusto ni mo, kumbagay. Ni ko man siya nga, kumbagay. Ako to nga, kumbagay ni. Hinoon matod sa Lapu-Lapu City Police, nagkasettle ra ang duha. Considering ang katong kaso nga physical injuries is mo fall man sa barangay level, indoor sila sa barangay pero it so happen nga wala na sila mo adtog barangay kay sa station pa lang nagsettle na sila daan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.